25 ka mga panimay sa sitio Kalubihan, Barangay Pahakdak, Bayan sa Lapu-Lapu, ang naugdaw sa sunog ganinang udto. Si Luan Merendina sa exclusive report. Nag-iyahay pagpanghipo sa ilang mga butang. Kining mga mulupyo sa sitio Kalubihan, Barangay Pahak, dihang miulbo ang sunog alas 12 ganihang udto. Tungod kay ginama sa light materials, paspas nga gilamoy sa kayo ang 25 ka mga panimay sa dapit. Sagad sa mga apektadong mulupyo, mga informal settlers. Matod ni SFO1 Haji Samonte, fire investigator, naglisod sila sa pagsubay sa tag-iya sa panimay, di nagsugod ang sunog tungod kay way ni usa sa mga mulupyo sa dapit ang buot mutugan. Kini ilabi na dihang nasuta nga may upat ka mga panimay nga nag-refill og LPG sa mga butane canisters. Daghan area ang ang location sa murag pura siguro na sila. Muna upat ka location, upat ka balay. May mga tangke sa 50 kilograms nga tangke sa LPG, nga mga sinakro sa LPG. Si Mayor Jonard Ahong Chan kinsa misusi usab sa dapit, mibahad nga posibleng dili na makatukod og balik sa ilang mga panimay ang mga biktima sa sunog kung magdumili sila pag-cooperate sa investigasyon. Actually, doon na sila asosasyon diri sa mga Muslim, no? Doon na sila ilahang presidente, magkigtagbo ta, magkigstorya ta kung kinsa gid ang tagiya aning upat ka butin nga ato ang nakita karon. Kinalan mo kooperar sila or else maobligar ang gobyerno nga dili sila makabalik sa maong lugar, no? Kay sa atong pagbangutana sa mga tao puros mangambot, no? Puros wa.